Magdali di ay ko kay gamiton ba adon ni mama ning asukar kay mga pidaw to siya. Number 3 nako. Kita mo ball sunod. Then Saba lagi sa unahan. Uy, hala. Uy, nagdula na silang tulo. Uy, musta ninyo ang gidula? Papila ko ninyo, be. Mubalik lang ko karon. Ihatod sa ako ning asukar. Uy, Mariana, ano pud ka? Uy, gisugo man di ay ka. Uloy sa rito. Basi papasa na po kasi mong mama. Madamay na pud mi ani. Gisugo bitaw ko gasukar. Ihatod sa ako ni sa balay pero mobalik lang ko. Kay tan-aw na ko ninyo dira ba murag kulang mog isa. Kauban ay tanin nyo. Sige, panangin og tarong si mong mama Maria ha. Ila na ba yung kagabisis kaya pa si mong mama magdulat ta Maria? Gani, dili may gusto ba mga mapila pud may kasaba si mong mama. Gani no. Sige, ay mo kabalaka kay mananghid lagi ko. Ulat ako ninyo diha ha. Dugayan ni Maria akong gisugo og asukar. Kakapiho na kaayo ko ba? Ma nanang asukar mo. Dugaya pud nimo gisugo oy. Nagapit-apit kag dula no. Wala maoy, dugay kayong tindiro ma. Sulod na dito sa sulod. Dili ka maglaag ha. Mama, saan ka na ako niya para makabalik ko dito? Para makapil ko to lang dula ba? Ay, pangutan ko din ako si mama, basin na pa siya isugo sa kuha. Ma! Ano sa man Maria? Ma, basin na pa kay isugo ba? Isugo? Wala na oy. Lamig asa ka oy. Uy, hala. Magluto mo day kung paksiw karong udto. Tanaw daw na ako naabak ko yung mga lamas. Uy, wala man day ko'y luhi ah. Maria? Maria! Kabuhay ka nimo? Ma, na ako diri sa gawas, nagpahangin! Unsa man! Alin ko dire kay suguhon ta ka? Suguon! Yes! Ma, unsa na sugo ni mas kuha? Utangi sagod ko dito gluya sa ilang Brian balik 5. Sige ma! Pagdali haya pagdugay. Uy, nanak ko! Papila ko ninyo, be! Nya nanangit kasi mo mama. Nananghid, uy! Mas nakabalo ng isugo pa day kong luya. Aba ta Maria. Sige! Kita na. Oh, kita na. Pite! Sige na! 30! 40! Sige! Isa pa pinili! 60! Sige, tungkol na ko siya! Isa ko sabi niya! 10! 20! 30! 40! 50! Asa naman to si Maria akong gisugo? Ganira man to. Wala pa man na uli. 60! 70! 80! 90! 100! Karon lang ang bataang ka. Kapila na ni imong gibuhat. Huwag gyapon ka magkadam ha. 20! 30! 40! 50! 60! 70! 80! 90! Wa gid ay kumasayo ko. Raon nagdula. Kung suguon gani, dili na magapit-hapit karon ka. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Noon sa day mo, Claire. Biti, Lucio. Sino ba? Ganito. Lucio, Biti. 70 na to, Claire. Noon sa day mo. Mura man mag nakakitag abot, oy. Unsay abot, Maria? Naman jud. Ha? Unsay abot? Nakabuntag arong dako. Maria, dili na lang noy. Imuha na lang ning Chinese. Bahala mo, oy. Mauli po day ko. Asang luy ah?